Animal. Suspended man ang konsepto sa trabaho na ako. Oh no! Patay ako kay trabaho ron. Huwag trabaho. Walay kwarta. Saon man ako ni pagkaon na ron. Ako'y diyo trabaho ni. Ay! May karsadang gamay das babaw di ay. Mag-checkpoint ko kurang usa kay pulis bitaw ko. Karon. Ani na lang guro ko. Maragwapo mong pistuha diri oh. Hago akong pwesto po, magpainit goro ko, magpahamog. Ay buang pahamog ko kay maitom kog samot. Ay kuare be. Kani mo'y pwesto, landong kay ba? Nalay mo labay ron diri magpasiga-siga ba? Ban. Ayo pisog-isog diri oh. Wala sa taday kadyot kay murag nagi mo agi diri, murag minar ko imo agi diri. Crack tadaan para andam. Adara first customer. Karon ka na ako. Marta ni. Salah maning. Okay ra ka? Op. Ano sa ano? Salah maning to. Paamang-amang. Kana yung mga style karaan na. Op. Stay put. Forma kayo. Oy. Op. Oh, carbon lodi. Amang-amang ka. Kwarta. Checkpoint ni. Kwarta? Checkpoint? Parang hold up nang nagawin ni sir. Ay, may si ordinance di ay. Ay, buwang abi na kung amang ka. Say pagtuon mo na ako. Wa makamutingog kanya gipangutan natin ka. Munta na di ka. Op. Balik. Checkpoint ni. Checkpoint. Nakay motor. Kita na yung motor. Di ba wala? Kita ka? Aro. Wala daw. Oo. Kita ka wala? Wala gid motor, oli motor. Na wala. Ang tawa. Wala kaning motor. Muka ni moy. Ikaw ba? Gadungan-dungan na makas kong problema. Oy, nung sa man ka? Problema ang pangita. Sus, mas dako pa problema nimo dong. Wala ka balo sa kung gagian, animala ka. Kung kabalo pa lang ka. Pero wa ka kabalo. Kay bulba ka nga natangtang ko sa trabaho, suspendido ko. Dahong gipakaon nga mga anak kaya dahong kong asawa, dahong kong mga anak. Dapat ako nalay mawaay kalibutan na ni. Sir, di na may solusyon sir. Kayo, mas dako kong problema sir. Mas dako giling mong giagian sir. Tira na. Oh. Mara gyud ako may tabang nimo. Salamat kayo. Sa taman mo ko dalag motor gud. Ako walisin sa gud. Salamat kayo na wala kayong tabang do. Yeah. Sige dong. Oh, sige. Merry Christmas. Happy New Year dong. Aris ako. Sige dong, amping dong. Grabe ko din siya problema di ay. Uy, tawa na ay. Kwarta na. Hala, gisensag motor di ay. Ay, bahala na lang to eh. Nanabi na kwarta na bitaw ko. Sunod na lang na yung agi. Checkpoint. Kaya ato sir. Checkpoint na, checkpoint. Checkpoint. Lisensya. Kani, distro. Lisensya. Dara o. Hold up ni dong. Nana mo lisensya. Oh no. Pagos. Nindot yang bracket. Ayaw sir. Wa. Ayaw sir. Naman. Ada. Patyon lang nato dito. Tisa. Ano po? Luoy man. Di na nato ni dagoy patyon. Sige, tangkog ora. Patay na na.